160. 130 ang plato ani nila nga to. Ito nga kilo. May imo. Sa marong? Ha? Oo. Sige daw, kayo uwan mo, hindi na sila. Ibig ka nang luha. 68 pa man lang rin. 135. 130 lang rin. Nagay ko, kay ako. Kani siya ko, an? Asa? Ani? Kilo na ani? 240 ang kilo. Kanang usalay ako. 68. 65 lang rin. 50 lang, day? 60 lang. Ay. Sobra. Sobra sa? Ay. Uwang po? Sobra sa 1.26. Kung karisad, pila ni? Pagsin siya? 240. Kana 130. 260 ang kilo. O mas kana kay ari. Oh. Asa may imo? Dito ha. Pila man ang tunga. 120 ang tama. Uwang po lang kay 1/4 lang. 60 ang 1/4. tuan man. Hiningaw. Kalpak lang man. Pila mo na. 70, 60 lang rin. Kape na lang yung cheese. 60 lang na. Yeah. Ha? Sobra na na. 10 pieces. Ano pa kape? Salamat. Indag isda. Ang isda ay guwapang isda nan. Yellow game. Dapat itong lambarok. Lambarok guys. Kanya day atong tamarong. Tamarong. Na siya tamarong. Tamarong. Sa kuha ni matambaka sa Tagalog. Mama, abehe. Oy, Christian si Mama. Oh, kani golden. Na siya golden, guys. Nga isda. Yellow fin. Yellow fin. Ano? Ano? Ini kuha ni sa Amelia nga bangka. Dala lambarok. Kuha ni sa Tagalog ni galunggong. Galunggong guys, muna siya. Sa Bisaya, lambarok. Dahil sa Ormoc. Yeah, ada po itong hasa-hasa. Hasa-hasa. Kasi tawag ni sawaray ha. Buraw. Sawaray ni buraw, sawaray. Guwapa kaayo guys. Papa ito manilibod. Ito pa nilibod nila. Na isda. Buwat pa ta dire. Ato na ning. Pata dire. Unya day tamban nga nasagol. Tamban.
Feed mo ka lang. Angon sa? Check ang duha ka nahalin na naman to. Halin ang duha nimo. Sa 40. Sila 40 nagyayo kanhalinan. Kay? Mingaw daw. Mahalinan mo gud agud. O. Ilang ang bulis eh? 130 ang plato. Tara. Naribi. $130 eh. 133, 130 lang. Nga ka ni 120 lang ni. Huwag man ni kaabot. 47 grams. Tara ha. 120. Nga ka ni 130. Narapi. 120 or 130. Ayaw, ti. Di akong suki. Samay mo. Wow, ya. Samay mo. Ang ako na ay. Ano, ya ko. Kamarong? Pila man? Ano, ganito rin? Oo, ay, ulong na. Ay, ba? Apil? Ay, hindi lang ba? Oo, Ako ayaw. na lang. Sudanon naman sa kung kuan. Bugoy. Pila man ani? Kamarong? Ang kunti lang. Ang sasintan ako. Oo, Ang gahapon. gusan. Pila? Ang kunti. Bali 140 mo. At sasintan tayo utang. Mawingin! Hmm. Mawingin! Hindi gawin si Lydia! Ba't ako Ako sukma. Tagko. Ha? Tagko. Ako yung sukma. Hindi na pagkapin. Dali na lang. Sobra ha. Puno na lang sa imong utang. Dira. Salamat ya. Sige. Wah! Akong suki. Nangutang.